Umpok, owner of Luis Sisay Farming School, located at Puro 4, Bangkod, Malaybalay City. So first ginako nga training sa TUT sa rice gikandak sa ETI 2013. So human ato 2013 straight na dayon ko gipadayon na nako ang training. Ang ako lang gihimo is human sa training ako ging gina-actual ug unsay ako ang hibuloan sa maong training. So gi-apply nako sa akong farm. Dito dayon nakita nako nga taas kay ko og abot sukad ato nga naka-training ko kay kutob sa gitudlo sa kuha ako man gi-implement. Nakahibalo mi sa RCEP pagsulod na mo og learning site. So mo tong nagsulod na po dayon ang TESDA. Sa ako ang pagtudlo sa mga farmers, siyempre usa nila ginatan-aw is kabalo baka ni farmer bagyapon ni parihar mi ani. So inana siya muna ako ang na-encounter ng mga kwan. So pero wala ko mag worry about sa mga inana kay ngano before ko nagtudlo is naabot na gid nako ang taas-taas nga abot labi na gid sa rice. So ang ako lang ginahimo is ako lang i-transfer giunsa nako paghimo. So sa mga training manggod ang ako gyang usa gina-emphasize sa mga farmer. Ang kaybalo ko ang farmer grabe na sila mo hisgot ta og land prep, grabe na sila mo land prep. Tada na kay sila mo kuan pero galing lang dili nila na kanang mga ginagmay nga mga problema sa basakan labi na kanang pagpatag. Dili na kay na ginamain ang kanang mga daplin which is mo na isa ka problema. Kay maabot mag-isa ka metros ang mga damage anak sa humay kung dili na nimo siya maayo. So usa na siya nga akong ginatudlo pagpili sa binhi. So unsaon man nimo siya pag taas o dako kag abot kung ang imong binhi nga gitanom kung mingon ka gapangandoy ka og 10 tons unya ang imuhang variety nga gipalit or similya sa humay is 8 tons lang. Maskin unsaon pa na nimo ligid-ligid nagkuan nga mabot kag 10 tons dili gina nimo siya mabot kay 8 tons lang ang kaya. So usa na siya kinahanglan ako usa na ang number 1 ako ginatudlo is kung mamalit manggaling mo og similya pangutan-an ninyo daan ang gapamaligya pilay maturity ani imong similyang sa humay. Dayon pila po'y maximum yield ani pilay minimum yield. So usa na siya kay kung may balaan nimo na yung pilay iyang minimum yield o maximum yield. So diha na dayon ka mo target nga dapat makaabot di ka na. Diha dayon ka magbase og pila gikinahanglan nimo nga gastuhonon sa kuan. Kay diha naman nimo basehan ang fertilizer. Ako gyud kuan sa mga farmer nga ang fertilizer is kuan lang na siya. Suporta lang na siya sa yuta nga katong kakulangon nga fertilizer. Dili na siya mo'y magpatubo sa ato ang tanom. Kung diin siya ray mo dagdag sa kulangon sa ato ang tanom. Sa ako kung ginatudlo sa ako ang mga farmers, sa mga kauban ako nga farmers is nami mga study. So nami comparison. So nami synthetic nga gipanggamit napod may naturally grown. So sila gid mismo ang hands-on. So sila tanan gatanom, gasubaybay kada semana hangtod sa pag-apply sa fertilizer sila tanan. So sa litis na mo nga kandak sa training karon nga tuig which is dire sa Sinanglanan. So na-compare gid sa amo ang participants sa amo ang kauban nga mga farmer nga dili gid ay kinahanglan nga amo gasto ta og dako kay sa base sa result nga amo ang nakuha bag-o lang is parihara siya og abot ang naturally grown og ang synthetic. So sa synthetic namo is ang nag-una dito is 402
gisundan siya sa 358. So sa naturally grown namo is mao gyapon siya ang nag-una. So dili gid siya ingon bias. Kay ang nag-una gyapon dito sa amo ang naturally grown is 402. Gisundan gyapon siya sa 358. Pero ang abot sa synthetic namo nga 402 is 10.5 tons per hectare. Pero ang amo ang naturally grown is 10 tons per hectare. So kung ato siyang ikwintahon, gagamit mi og synthetic fertilizer pila ka sako. So dito pa lang daan amo na siyang gikwinta. Ang among 1 hectare ni gasto mi og almost 30,000. Pero ang dito sa amo ang naturally grown practice is nigasto lang mi sa iya og 14,000. So inana siya ka dako ang imong abot. So kung imo siyang ikumpara, pareha ra man mas mabaligya pa nimog mahal ang naturally grown. So ako pagali silang gina-encourage nga kung mahimo dili lang ta kutob sa production. Ang atong abot kinahanglan padulong gid sa kinahanglan atong pagaling gyud. Kaya ang mahitabo man gud sa farmer gikan sa pagtanom kutob ra siya sa harvest. Pag humag-harvest ibaligya ra niya sa trader, which is ang trader katumoy dako kayo ginansya. So akong ginakuan sila encourage nga kung mahimo ato gid siyang ibaligya sa consumer gid direct. Kay diha gid ta makaginansya. Kung maabot ang panahon nga ang mga farmer na mismo ang mobaligya sa ilang abot, siguro tanan sa akong tanaw kung matinuod, kami nako walay maglisod sa tuwa diri sa Pilipinas. Gapang hinaot ko nga unta ang gobyerno dili mo undang og tabang. Labi na gyud kaning mga training. Kay sa akong nakita manggod, maskin sa akong kagalingon, dili ko successful kung wala ko kaagig training. So mo po'y akong ginatanaw sa mga farmer nga unta dili sila muundang pagtuon. Mintras buhi pa ta, dili gid ta pwede muundang og tuon. Nga actually dili ko mahimong rice specialist kung wala ko ga training. So dito po nako siya nakita nga dako gid kayo diferensya ang usa ka farmer nga wala gatuon o gatuon. Sa kuha gyud bahin sa RCEP, grabe gyud kadako og kabaguhan sa RCEP. Kay ako gyud nakita nga sa una man gud ang mga katigulangan mingon man nga eskwela mo na. Kay lisod kayo ang manguma, init kayo sa tanan. Nya wala pa tay abot. So inana, pero sa akong tan-aw ang ginikanan manggod is nagpa-eskwela siyang mga anak, pinaagi ra pud sa pagpanguma. So nganong iyang ginapalayo. So muna ang ako sa mo ang pamilya is gina-encourage ginamo among mga anak nga ang pagpanguma is business. Dili ra na siya basta-basta. Is eskwela mo at least namoy na human. Pero ini kahuman ninyo kinahanglan kamumoy mo manage sa farm as kamoy tag-iya inyuhang negosyo. Kay kung ang farmer ang iyang hunanaon nga alisod manggod kayo, farmer lang. So meaning wala improvement sa imong kaugalingon, pero imo siyang hunanaon nga ang usa ka mag-uma o usa ka farm is business. So dako gid kayo og imong kuan kay ikaw may gagunit sa imong oras. Kaya na nimo times ang imong oras. Kung damor nga galihok kag maayo sa imong farm, mas dako ka og ginansya. Sa tanan nga pareho nako nga mag-uma, apil kamo anang maong mga training labi na sa FFS nga funded by RCEP. Dungan ta sa RCEP nga masaganang ani mataas ang kita.